karon sa tanan nga nagapaminaw. Nagampo ako nga imong grasya mo hugpa ngadto sa matag usa. Ug kini Ginoong Dios mag-aayo sa mga balatian, magdalag kalinaw ngadtong pamilya nga duna sa mga problema. Kana langini ang matag usa karon Ginoong Dios. Salamat nga imong pulong kini mo tisok sa kasing-kasing ug magdala kini kalinaw ug kalipay nga gikan kanimo. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen o amen. Praise God. May buntag sa atong mga kaigsunan nga nagapaminaw ning atong tulumanon Worship on Air. Usa kini ka programa sa Throne of Grace Global Fellowship nimutang sa May Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Mga kaigsunan, kung ikaw na sa Iligan City, pakigduyog ka namo og sa pagambahan sa atong buhi nga Dios. Magsugod karong alas 9 ang takna sa buntag. Unyang hapon, mga kaigsunan, dunay presentation sa youth, pero kini paghimuon dito sa New Life Fellowship. So karong adlaw nga Domingo, doon na kita'y bisita nga gikan sa Manila si Pastor Vargas, no? Dante Vargas. Siya ang gitawag og prime mover sa Mindanao, no? Para sa 24 HSP gikan sa NFS Foundation Manila. So nasiya karong buntag siya mo ay sulti sa pulong sa Dios. Unyang hapon mga kaigsunan siya ang sulti na tungod sa Politics 101 nga paghimuon dito sa New Life Christian Fellowship. New Life Fellowship mga igsoon na may Tibanga, may Santo Rosario, Santo Rosario, Iligan City. Nasa highway, so makita niyo na doon sa DVC. So Pastor Dante mag-explain siya may tungod sa Politics 101. So magkita taon niya kung magkahigayon ka karong hapon, no? Alabi na gyud sa mga pastors o sa mga church leaders, gi-invite mo sa pag-appeal sa pagpaminaw sa Politics 101 nga i-lecture ni Pastor Dante Vargas unyang alauna na diya sa Santo Rosario doon sa DVC. New Life diya sulod lamang kay dito kita magkita. Og pasalamat usab kita nga ang atong feeding program mga kaigsunan to kining i-resume, to kining ipadayon. Pasalamat kita nga ang Dios usab nagatabang kanato nga magpadayon nga atong feeding program pinagi sa iyang pag-supply kanato sa atong mga panginahanglan. Salamat sa Ginoo. Og kung ikaw igsoon ako kining i-plugging daan nga kamo nga gustong mo sponsor og estudyante usaba or duha, makapalit lag uniform ang mga estudyante amo ang kalipay, no? Doon na kita 100 kapin nga mga estudyante nga naka-line up mga igsoon, naghulat sila nga mapalitan sila og uniform. Labi na nitong ni-graduate sa grade 6 kay doon na kita 15 kabuok na ni-graduate sa grade 6 karong tuiga unya mosulod ni sila sa high school, magbag-o na sila uniform tanan, no? Sapatos tanan gyud. So I think mga 1,500 for the uniforms. So kung ikaw gusto nga mo tabang ini, among gi-welcome ang imong tabang sa mga estudyante, no? Nga nagahulat kanimo. Mga estudyante nga nasa garbage site o mga estudyante nga nasa riverside o uban pa no mga kaigsunan nga nakinahanglan og tabang. So welcome kayo ang imong tabang mga igsoon para sa mga bata, no? This is community transformation mo kini ang atong misyon nga makaapekto o makatabang kita, mahimong blessing kita ngadto sa mga kabataan nga less fortunate children in Iligan City. So akong dasig ang matag usa, bisag usa lang ka estudyante or duha ka estudyante, dunay nagduol kanako usa sa negosyante dinhi sa Iligan. Matud pa niya yung second year, last year siya ang nagabayad sa sinakan sa eskwelahan. Bali 15, I think 15 or 11. No, so karon ingon niya iyang sundon, no, hangtod nga mo graduate sila sa high school. So si kanyar sila karon, siya gyapon ang nag-ingon nga mutabang siya or mubayad siya. So nagpasalamat kita sa mga negosyante nga bless sila sa Ginoo
Unya mga kaigsunan mo tabang usab sila sa mga bata, no, sa pagsuporta kanila. So dalay ko ng Diyos, mato kita sa mensahe sa pulong sa Diyos. Now this morning we will talk about ingredients required to make up the incense. Last Sunday we have touched may tungod sa altar of incense. Karon unsa man ang mga ingredients, mga igsoon nga gikinahanglan para mahimong insinso, ang mahumot kay insinso ang ihalad ngadto sa Ginoo. Sumala pa sa Exodus chapter 30 verse 34 to 36, naghisgot niya og stacte unitsa in galbanum and pure frankincense. So upat kini ka ingredients mga igsoon gikinahanglan para nga ang insinso mahumot kini mga igsoon. Mo kini sa Old Testament apan unsa may bot ipasabot may tungod sa mga ingredients nga karong panahona nga ang matag usa dili lamang kay high priest lang ang makaduol sa pagampo ngadto sa Dios, kundi ang matag usa dunay may kahigayunan sa pagduol direkta ngadto sa atong Ginoo. Gingon ang Ginoo nga kita gisugo niya sa paghinulsol sa bisan asang dapit. Di na kinahanglan nga maghulat pa ta nga matusimbahan para maghinulsol, kundi diha mismo panahon nga nakadawat kag conviction sa Holy Spirit. Nakadawat kag conviction nga sa atong pagkamali, sa atong sa ato ang mga kasalanan. Din ang Ginoo nag-ingon nga paghinulsol sa bisan asa nga dapit. So muna nga ang paghinulsol atong pagahimuon bisag asa nga dapit. So unsa man ang bot ipasabot karon sa in application, no, sa New Testament kining gitawag og mga ingredients. Number 1 is stacte. Kining stacte usa kini gaggam kanabang duga sa kahoy nga wala siya masamad pero natural siya nga hatag sa duga sa iyang lawas, no, kini nga kahoy inya mahumot kini nga duga sa kahoy mga igsoon. So ang bot pasabot nini usa ka free flowing prophetic praying. Kay kini magong insenso gamiton ni siya sa pagampo, no, gamiton ni siya sa pagduol sa trono sa Ginoo. Karon sa New Testament dili natong paaso nga gikinahanglan, kundi usa ka free flowing prophetic praying mo kana ang stacte. Sa to pa i-drop in sa Holy Spirit, no, ang maong mga prayer items samtang ikaw mag-aampo na dunay ihatag sa Espiritu Santo nga gitawag og mga prayer items gikinahanglan nga kini imong iampo nga naman kay nagkinahanglan siya dunay tingali na emergency sa imong relative, sa imong kaila or dili nimo kaila, igsoon ikaw ang gigamit sa Holy Spirit nga mag-ampo para nga maluwas kadtong naa sa kapeligruhan. Pareho atong gitawag og usa ka evangelist, no, niari sa Pilipinas nga Amerikano. Anya tungod sa nagkolekta silang offering, daghan kayo ang sinsilyo nga offering, na overload sila sa private plane, no. Unya dili kini makasulbong sa taas. Ubos kini nagagi. So ang nahitabo hapit na sila maigo sa kahoy, no, hapit na sila maigo sa kahoy. Nikalit lang og pataas ang eroplano nila. So wala sila madisgrasya, naluwas ra sila. Unya nag-testimony siya niini pag-abot niya sa Amerika. Usa ka babae ni duol kaniya sa opisina. Mingon niya nga ang grabe ang conviction niya nga mag-ampo para kaniya. Morning orasa, morning adlaw. Unya ila kining gisusi, natugma gayud sa takna nga hapit na siya madisgrasya. Sugson og higala ang kining stacte to drop or to distill. Mo kini ang gitawag og mga prayer items nga wa kita mahibalo, pero ang Holy Spirit nahibalo kinsay naa sa kapeligruhan. Ang Holy Spirit nahibalo asa ang gitawag og ay iampo nato. So samtang mag-aampo ka, dunay mga pangalan, mga picture nga i-drop in sa Holy Spirit diha sa imong espiritu para imong maampo kini igsoon. Kini di ay gitawag kini stacte kaniadto.
usa kini ka gum nga walay samad sa kahoy pero dunay pahumot nga tagok no tagok or duga sa kahoy nga nagagawas gikan niana. Meaning to say that the Holy Spirit will drop in any prayer request no sa diha nga magaampo kita. So sa kini ka free flowing, wala kini gisulat. No, wala kini gisulat kundi na niabot lang samtang nagampo ka, niabot ka ng pangalan, kana nga picture, niabot busa kana nga pangalan imong naampo. No, tingali wa ka kailaan nga pangalan pero gihatag sa Holy Spirit nga na kanimo samtang ikaw nagaampo, mo nang nagampo ka. Ang tawag niya na sa Old Testament is istakti. Mo kanina kapahumot igsuon no sa maong insinso or pag-ampo ngadto sa Dios. So nakaampo ta in line with the will of God because the Holy Spirit is teaching us what to pray and how to pray, when to pray. So the Holy Spirit is our guide, no, magaguide siya, magtudlo siya kanato unsa ang atong pagabuhaton, unsay atong iampo. So igsoon higala nasulayan na ba nimo ni nga ikaw nagaampo din dunay pangalan nga niabot kanimo? Kana igsoon nagkinahanglan na sa pagampo nga na kanimo. Dunay mga emergency tingali, wala siya diri or nasa sa Amerika tibuok kalibutan, nasayod ang Dios. Nagkinahanglan siya og taong mo pataliwala. Mo ba na ang iyang giingon igsoon og higala didto sa I think in Ezekiel. Ngayon sa I look for a man who can stand in the gap. No, nangita sa tao nga motindog sa nakalangan. Unsa man ang nakalangan? In between life and death. That is buka na ang nakalangan. Mo na ang gap. So kung dunay tao nga magampo para ni ana, and then maluwas na siya igsoon ug higala. No, maluwas na siya. Muna nga i-verbalize ang pag-ampo ni nga himon, dili ni ingon nga huna-hunaon lang nimo or imaginon lang nimo. Dili kundi i-verbalize, isulti ang iyang pangalan, ilitok ang iyang pangalan, then pangayua ang kaluoy sa Dios para sa kaluwasan kaniya. Now, meaning eleksyon mga igsoon, dunay mga kandidato, lahi man siguro og gisuportahan ang matag usa, doon naman kay kaugalingon nga rason nga nung nagasuporta kita, igsoon og higala, iampo ang imong kandidato nga panalangin siya sa Dios, tagaan siya sa Ginoo, gitawag og pailob kay hilabi ang mga issues nga madunggan negative, usahay naga-appreciate, usahay nagadaot sa imong pagkatao. So nakinahanglan sila prayers, no, kay abi nimo mga igsoon, kung walay magapataliwala, kung walay magaampo alang sa atong igsoon, mamiligro ang imong igsoon, mamiligro ang imuhang kandidato nga gisuportahan. So dad sa pagampo, ako kanang idasig nimo na wala na magkuan o unsa nga color, unsa nga religion, dili ang ato ang gisugo sa Dios, mingon siya nga call unto me and I will answer unto thee and shew thee great and mighty things which thou knowest not. So ang Ginoo nagsugo nato nga magampo ta, atong dadon sa pagampo bisan pa ang mga politiko nga imong gustong mudaog, singali imo gidang gituohan nga magdala nagdakong kausaban sa ato ang syudad. So dadon nimo na siya sa pagampo. Dili pwede nang makig-away ka pinaagi sa physical o unod-non nga bahin, kundi in the spirit. No, dili pwedeng ma-divide ang atong una-una. No, dili pwedeng nga ma-divide ang atong murag imong gitan-aw nga kontra sila. No, this is prinsipyo lang ni. No, dili ni ingon nga kontra nato sila kay pareho na nato silang mga nagpuyo sa iligan, kundi prinsipyo lang ni. Usa lang ni kapag tuo nga mo'y atong gituohan nga makadala og kalambuan para sa atong syudad. Pero ang imong kontra dili tawo, dili tawo. No, ang magdala siguro nato confusion mao spirit of the darkness. But we will not allow the spirit of the darkness no magahimo magablurred sa atong pananaw, sa atong paghigugma sa matag usa. So kinahanglan nga atong iampo bisan pa igsoon
ang imo ganing kontra ipaampo sa Dios, no? Ang imo ang gaupos kanimo ipaampo sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, bless your enemy. So kung nagtanaw ka usa ka enemy, then you have to bless them. Nga naman kay ang blessing may magbalik kanimo. Pero kung imong i-curse sila, kung imong ipanghimaraot sila, unya sila dili sila madutlan, kay dili sila angayon sa imong panghimaraot, tungod kay sila matarong nga tawo, man mubalik ka ng imong gibuhian nga mga panghimaraot ngadto kanila. So kinahanglan nga atong i-bless. Musubay kita sa prinsipyo sa pagkamatarong, kay ang politics is all about righteousness, mercy and justice. So that's politics. No, muna ang politics, ang mukha na ang substance lugar sa politics, no? Righteousness, justice and mercy. So mukha na ang isuon no, nga atong parang istakti. Yun ang gitawag og mahumot, no, nga ingredients sa usa ka insinso. So unsa may mahumot nga ingredients karon igsuon, mukha nang i-drop in sa Holy Spirit nga mga pangalan, mga picture, mga lugar nga naa sa imong Espiritu Santang ikaw magaampo. Kay kana makaluwas ka na ngadto sa uban, makapanalangin ka na ngadto sa uban. Higalag igsoon niabot naman ang takna sa mga pagampo atong ipadayon sa sunod kining ingredients to make up an incense, no? To make up the incense next Sunday. So dalay ng Dios tuta sa magampo. Ang imo lamang buhaton kung ikaw dool sa radyo, guniti ang radyo as a point of contact. Kung ikaw layo sa radyo, imong tuong kamot itapion sa imong dughan, kay magaampo kita. Labing gamahanan nga Dios, daghang salamat sa imong pagpanalangin sa among mga kaigsuunan nga nagapaminaw karon. Panalangin ang mga politicians. Lord, salamat nga ikaw magahatag og kalinaw kanunay silang unahuna. Lord, dili matandog ang kalinaw sa unahuna, kundi magpabilin nga maglakaw sa paghigugma, magpailob. Salamat Ginoong Dios nga ikaw magauban kanamo o magahatag og panalangin sa Iligan City, nga kining Iligan City ikaw ang nahibalo kinsa ang imong ipalingkod, kinsa ang mahimong pangulo, mahimong leader namo. Salamat nga ikaw magapanalangin kami nga mulambo ang among syudad, Ginoo. Pasaylua kami sa mga personalan nga mga issues, o pasaylua kami sa mga kasalanan nga ginahimo, mga himo-himo lamang. Lord, pasaylua kami, o nagaampo kami nga ang kaluoy ug ang hustisya ug pagkamatarong mao'y maania sa among syudad. Daghang salamat ng Iligan City, ibo kining gipanalanginan, o kini mo'y akong pag-ampo, o ikaw Ginoong Dios magapanalangin karon sa mga lawas nga dunay mga balatian. Ikaw mag-ampo sa panimalay nga dunay kagubot. Ikaw nag-ampo ako nga ikaw magahatag kalinaw sa panimalay nga dunay kagubot. Magpanalangin ka ngadto mga mananagat, mga mag-uuma. Salamat tagaan mo sila kusog og kalipay aron sa pagpadayon sa pagpangalagad nga na kanimo. Among gisalig kanimo ning tanan sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoong manuluwas. Amen. Amen. Praise God. Salamat sa imong pagminaw igalang igsoon o kining programa kini sa Throne of Grace Global Fellowship, o ako mag-ingon kini si Pastor Rudy isik mag-ingon nga ang Diyos magpanalangin kami ng tanan. Bye-bye. God bless you.